terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, dugang pulis gikan sa PRO 11 nangabot na sa DCPO isip dugang seguridad sa inaugurasyon ni Vice President-elect Duterte Carpio. Vaccination hub sa Davao City, hangtod Hunyo 30 na lang, ibalhin na kini sa mga district health centers. Sa detalye sa ato mga balita, plastado na ang tanan alang sa seguridad sa inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio dinhi sa Davao karong adlang Domingo, Hunyo 19, 2022 dinha sa San Pedro Square. Nangabot na sab ang dugang puwersa sa mga pulis gikan sa Police Regional Office 11 nga magbantay sa seguridad sa inaugurasyon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagplastar na sa ilang mga gamit ang mga bagong abot nga tropa sa mga pulis gikan sa PRO 11 nga dugang puwersa sa DCPO nga magbantay sa seguridad sa inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio karong adlang Domingo, Hunyo 19. Matud sa DCPO spokesperson, Police Major Maria Teresita Gaspan nga sa kinatibuk-an anaa sa 4,000 ka mga pulis ang mohatag og seguridad sa inaugurasyon. Ang Davao City Police Office o ang Pro 11 are very much prepared na sa umabot nga inauguration sa ato ang Vice President-elect Mayor Inday Sara Duterte. And we have around 2,600 na pwersa sa Police Regional Office 11 and Davao City Police Office nga kapulisan. Og appeal na niini ang ato ang mga security cluster from different agencies. That's why we have around 4,200 nga mulangkob o mubantay sa the whole duration sa Sunday inauguration. Dugang ni Gaspan, nagpahigayon na sab ang DCPO kauban ng ubang law enforcement units ug mga run-through ingon man CIMEX aron masayran kung duna pay kikinahanglan nga idugang aron masigurong hapsay ug malinawon ang pagpahigayon sa historical oath-taking ni Duterte Carpio dinhi sa Davao City. Last week nanatay mga ginahimo nga mga run-through nag-CIMEX pod ta and then lauman pod nato karon nga adunay mga ginahimo nato nga mga run-through nga inspection para mas makita pa gid nato unsa pa ang angayan nga idugang ug unsa pa ang mga kulang. 5 ka mga kadalanan doon sa San Pedro Square ang temporaryong gipasaradan o regulated no entry ug no parking sa tanang mga sakyanan sugod alas 9 kagabi hangtod sa Hunyo 20. Gilang kuban kini sa corner Pichon Street, City Hall Drive, Engineers Alley, Bolton Street, CM Recto Avenue, San Pedro Street, Bolton Street ug Ponciano Street. Temporaryo sab nga gipambalhin ang mga sidewalk vendors nga naa duol sa venue. Pabalinon jud mi karon yatang last na mo tomorrow mga 3 p.m. tomorrow kay kailangan jud daw diri hawan jud daw tanan dili daw pwede nga nay mga tinda-tinda gani mo ni advice sa mo Ay dili ka mo siya maka-appeal po sir kay karon lang di siya syempre garbo pud nato si kuan Vice President Sara Duterte. So okay na pud sa mua na magkuan sa imi pud diri para ra pud sa iya. Support lang jud pud mi sir. Sa Lunes pa, Hunyo 20, posibleng makabalik silang pwesto dinhi sa San Pedro ang mga sidewalk vendors. Random nga inspeksyon ang himuon sa mga otoridad aron masiguro ang seguridad sa lugar. Busa nagpasidaan ng daan ng DCPO nga ginadili ang magdala og backpacks, pagsuot og jacket sulod sa activity area, pagdala og mga ilimnong makahubog ingon man illegal nga droga ug mga hinagiban. Dugang pahimangno sa DCPO sa tanang mutambong sa inaugurasyon nga kinahanglang sundon ang gilatid nga mga regulasyon sa syudad, sanglit alang kini sa kayuhan sa tanan. Gilauman sa mga law enforcement units ang kooperasyon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.
Hangtod na lang sa katapusan sa Hunyo ning tuiga ang vaccination kontra COVID-19 nga anaa sa 12 ka mga vaccination hubs sa syudad sa Davao. Sumalat ni Dr. Josephine Villafuerte, ang vaccination cluster head, pinaagi sa interview sa Davao City Disaster Radio, ginapaspasan na ang anti-COVID jobs sa mga vaccination hubs. Siyam sa malls, duha sa parks ug usa sa Kalinan Elementary School kay ibalhinan nila kini sa 18 ka mga district health centers sugod karong Hulyo 4, 2022. Sumala pa ni Dr. Villafuerte, mas sayon na lang sa mga residente nga muadto sa mga district health centers aron magpabakuna aron maturukan na sab ang buot magpaturok og anti-COVID-19 vaccine. Ang matag district centers na lang sab ang mag-assign sa mga barangay alang sa himuong vaccination. Ginatugutan sab ang walk-ins aron magpabakuna og wala na pre-registration og kinahanglan lang nga magdala og vaccination cards o dikaha, certificates ug ID. Gikatakdang moabot ugmang adlaw ang unang biyahe sa Metro Shuttle Bus gikan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange con PTX paingon sa Davao City. Swerte ang mga nakasakay sa unang biyahe kay 50% ang gihatag nga diskwento sa pamasahe. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dili laayon ng usa ka pasahero nga mosakay sa bagong unit sa Metro Shuttle Bus nga unang mibiyahe gikan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kon PTX paingon sa Davao City kaysa sulod pa lang sa bus na kini TV monitor ug CCTV. Niadtong Miyerkules Hunyo 15, gisugdan na ang biyahe sa bus nga dunay Manila-Davao nga ruta. Kini human gilunsad sa LTFRB, LTO ug PTX ang biyahe sa bagong ruta. Tulok ka adlaw ug duha ka gabi ang travel time sa bus. 3,680 pesos ang pliti. Isip promo, mihatag og 50% nga diskwento sa plitihan sa ilang mga pasahero ang Davao Metro Shuttle Corporation sa mga misakay sa unang biyahe niini niadtong Miyerkules. Gilauman nga moabot dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal ang unang biyahe sa bus gikan sa kauluhan ugmang adlaw Sabado. Sa pagkakaroon ng preparation, okay, nakaset na natanan, ginapaning kamutan sa among management nga makapalarga mi karong pizza 20 og isa ka bus, bali murag dry run, alas 2 sa hapon. Sa Lunes, Hunyo 20, gikatakdang ilunsad dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal ang Davao-Manila nga biyahe. Busa karon pa lang, nangandam na ang dikot alang niini. Bisan pa man nga taas-taas ang adlaw sa biyahe sa bus, gikan sa Manila hangtod Davao City o vice versa, gikalipay gihapon kini sa pipila ka mga Davaoenyo. Salamat jud kayo. Kay dili na mi sa kay eroplano, mahal kay eroplano. So okay ba si mobile na? Oo, okay lang. Dili ba hassle para sa imo ha? Dili po. Katulad man siya ka-adlaw daw ang biyahe. Bahala na basta kay. Ang eroplano dali lang hinoon jud pero mahal lang. Pasalamat po sir dako kay dako katabang term sa pamasahe pod. Karong Hunyo 20, 2022, mularga sab ang unang biyahe sa bus gikan Davao City Overland Transport Terminal kundikot padulong sa Manila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Gatusan ka mga residente sa usa ka barangay sa Laak, Davao de Oro, gibisita sa serbisyo caravan. Og mga benepisyaryo sa Kagapay program sa Davao del Norte, gidugangan og pondo. Pila kaha, Sayron! Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Ang
mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Gibabagan sa lain-laing grupo ug mga environmentalist ang planong pagtukod sa San Miguel Corporation og fossil gas power plants sa Negros Oriental sa kabalaka nga makadaot kini sa kinaiyahan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gibabagan sa mga residente, environmental ug energy advocacy groups sa San Carlos City, Negros Oriental ang plano sa San Miguel Corporation kon SMC ang pagpatukod og mga fossil gas power plants sa tibuok Pilipinas. Sumala sa Power for People Coalition ug Protect Verde Island Passage nga mibabag sila sa plano sa SMC nga makadugang lang kini sa polusyon sa kahanginan ug makapasamot sa problema sa climate change. Plano sa Reliance Energy Development Incorporated, ang subsidiary sa SMC Global Power Holdings Corporation nga magtukod og 300 megawatt liquefied natural gas combined cycle power plant sa San Carlos City, Negros Oriental. Sa kasamtangan, nag-ooperate ang SMC og 1,200 MW fossil gas power plant sa Barangay Ilihan, Batangas City ug magtukod og laing 1,750 MW nga liquefied natural gas plant sa naiskutang lugar. Sumala ni Jerry Arances, ang convener sa Power for People Coalition, nga ang pagtukod og fossil gas power plant mo resulta sa sobrang pagdepende sa mga fossil fuels ug posibleng pag-atubang sa sagunson nga pagtaas sa presyo sa elektrisidad tungod sa nagtaas nga presyo sa krudo. Matud ni Geraldo Alminaza, ang obispo sa San Carlos, nga ang pagtukod sa nisgutang planta sa isla makaguba sa paglaom nga mamahimong 100% renewable energy powered ang Negros Occidental. Sumala sab sa usa sa mga miyembro sa Youth for Climate Hope, anaa sa 25 hangtod 35 katuig ang operating lifespan sa usa ka fossil fuel powered power plant. Babag sab kini sa nagpadayong pagbutang og mga renewable energy infrastructures sa Negros Occidental ug sa uban pang mga isla nga makatabang sa Pilipinas nga mamahimong 100% reliance sa renewable energy taliwala sa hagit sa climate change. Pero sukwahi kini sa plano sa Department of Energy nga padaghanon pa ang mga LNG o fossil fuel power plants sa nasud isip paagi sa pag-diversify sa pagkuha og mga source aron makahimog igong power supply ang Pilipinas. Apan gibabagan kini sa mga nagpakabana sa kinayahan tungod kay walay kalahian ang coal o fossil fuels sa mga energy sources nga dali mahurot og duol sa nagtaas nga electricity rate ug makadaot pa kini sa panglawas. Sa gipagulang pahayag nitong Martes, misaad si San Miguel Corporation President Ramon Ang nga padayon ng SMC nga mag-invest sa Pilipinas isip kabahin sa ilang saad nga maghimog daghang oportunidad sa paglambo sa ekonomiya sa nasud ug sa panginabuhi sa katawhan. Plano sa SMC nga magtukod og 31 ka mga bagong battery energy storage system facilities aron makahatag og bastanting supply sa kuryente sa mga probinsya ug makapadaghan sa investments sa renewable energy. Mag-invest sab sila og bagong base load capacities pinaagi sa paggamit og natural gas aron matubag ang panginahanglan sa ekonomiya sa nasud sa mga mosunod nga mga katuigan.
Sumala sa report sa Institute of Energy Economics and Financial Analysis, gihimo unta isip plus resort sa nasud ang paggamit sa natural gas tungod adunay posibilidad nga mamahimong dependent ang Pilipinas sa fossil fuels sa mga mosunod nga mga dekada. Bisan pa man dili carbon intensive ang natural gas, makahatag gihapon kini og greenhouse gases tungod sa iyang ginapagawas nga methane sa kahanginan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gatusan ka mga residente sa usa ka barangay sa lungsod sa Laak, Davao de Oro ang nakabenepisyo sa serbisyo caravan sa lokal nga gobyerno. Ang gidala nga serbisyo mao ang libreng konsultasyon nga nanghatag pa og tambal og bitamina, naay libreng ibot sa ngipon, check-up sa mata, tuli sa mga bata, gupit og labaw sa tanan, adunay nakatawat og bugas nga 600 ka mga individual. Gawas niini na gidalit nga free request alang sa PSA documents, free PCIC o RSBSA registration. Naay vaccination atol sa programa nga gitunong mismo sa araw ng Barangay Kyukmay. Walay nagmahay kay adunay libre gipanghatag nga pagkaon. Ang serbisyo caravan gipangunahan mismo ni Mayor Antonio Libuangan o mga sundalo sa 68th Infantry Battalion. Proyekto kining gihimo aron dili mahago ang mga residente sa mga lagyong barangay nga mulugsong aron mangayo og tabang o magproseso og mga dokumento sa gobyerno. Nangalipay ang kapin 300 ka mga benepisyaryo sa programa sa lokal nga gobyerno sa Davao del Norte, partikular ang kaagapay nga nakadawat sila og inisyal nga pondo nga 1 million pesos. Ang kaagapay na mugna ni Governor Edwin Hubahib dihang migrabe ang epekto sa COVID-19 niadtong tuig 2020. Tinguha sa gobernador nga masuportahan ang food security program sa probinsya. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Gikalipay sa 380 ka mga benepisyaryo sa Davao del Norte ang fish release sa Kausa Agrikultura and Livelihood of Barangay kun kaagapay program. Mihatag og 1 million pesos cash nga initial nga pondo ang opisina ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa mga benepisyaryo aron makapalit og tilapia fingerlings ingon man pagkaon sa mga isda. Netong tuig 2020 sa unang mga adlaw sa pagsugod sa pandemya, gilusad ni Governor Hubahib ang food sufficiency program kaagapay aron matabangan ang mga small-time farmers nga makasugakod sa kalisod ug kawadon tungod sa gipatumang mga lockdowns ug movement restriction tungod sa COVID-19. Lakip sa programa ang pagpananom og mga gulay ug prutas sa ilang mga tugkaran. Libreng giapang apod-apod usab ang mga similya ug fertilizers aron mahatagan og igong supply samtang ginapalit sa kaagapay ang mga surplus nga mga produkto aron makaginansya. Nagtukod sab og free-range chicken project ang kaagapay o gipang-apod-apod ang mga piso ngadto sa mga benepisyaryo. Naglaom si Davao Provincial Agriculturist Office Senior Aquaculturist Glory Silvosa nga samtang ginaproseso pa ang pagkuha sa mga fingerlings sa tilapia, sigurado nang mahatag dayon kini sa mga benepisyaryo. Plano sab nga maghimo og proyekto kung asa padaghanon ang mga hito kun pantat aron makaginansya usab ang mga mag-uuma. Gikan sa Tagum, Asuncion, New Corelia, San Isidro, Kapalong, Talaingod, Santo Tomas, Duhali, Carmen ug Panabo City ang mga benepisyaryo. Doon na po ipahigayon nga inspection o evaluation ang staff sa kaagapay alang sa tukuron nga mga fish ponds, vegetable production o free-range chicken raising sa Carmen, Duhali, Kapalong ug New Corelia. Mupailawom sa good aquacultural practices training sa mga kaagapay staff kun mga agricultural extension workers aron magsilbing tulay sa mga benepisyaryo sa programa ni Governor Hubahib. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.
kadto naghimpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!